Ang atong unang pagbasa naghisgot og pahulay kuyog sa Ginoo. Nya gidasig sa nagsulat ngadto sa mga Hebreo ang katawhan nga nagsunod ni Hesus nga dili unta mahisama sa kadtong unang mga Israelita nga nakadungog sa mensahe sa Dios apan wa makapahuway kuyog sa Ginoo, kay igo raman silang naminaw pero wala mutuman. Lingiya imong tupad, ingna nakapahuway na ka? Ina ko no na kay pahuway. Daghan kay mga tao nga murag way pahuway, no? Sige ra gyud pangita og kalipay bisag unsa nalay gihimo, naay tinarong, naa say binuang, kay wa lagi sila'y pahuway. Usa ra gyud ang makahatag natog pahuway, ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Di kita mosunod sa pulong sa Ginoo, bisag magsige pa tag simba, bisag magsige pa tag kadungog, sige tag tan-aw diha anang kamo kasig sunod sa kong homily ana, di kan daghan man sad mo. Salamat kaayo, sige mo sunod ani atong YouTube channel, atong Facebook page nga San Vicente Ferrer Parish Liloan. Sige sunod, napay daghang nag-reels aning akong homily ana, i-TikTok, i-reels. Dili na ako, pero ako gyapon ang tingog, ako gyapon ang naong, pero wa gyapoy pahuway. Dali kay maratol, mabalakon lang gyapon kaayo, daghan lang gyapon kay kontra, kusmod lang gyapog naong. Mao man ay mga timailhan sa mga way pahuway. Magsige gud na silag pangaghoy. Magsige ana. Bisag wa magkaalsag bugat, kanang daghan kay kontra, daghan kay gikalagutan. Ay, bugat kay nang dughan ana. Mangagho lagi bisag wa magkargag bugat. Ana ba? Labaw na jud imong kargahan na musyagit ginas kasuko, siya ra ganing usa mangagho na magani na. Pero kanang tao nga naay pahuway, kana bang tao ba nga malinawon ang iyang kasing-kasing, bisag purting bugata sa iyang kahimtang, sa iyang gipas-an nga problema o karga, di gina mangagho, mag-smile ra na, smile. Mao na nahitabo sa upat ka tao nga nag-alsa og paralitiko niya sa atong ebanghelyo. Wa sila kapuya pag-alsa, wa sad sila nagreklamo. Pagtan-aw nila kay ila untang dad-on na to ni Hesus, di man sila kasod kay porti mang daghanas tao. Wa gid sila miingon, "Ay, paita ni." Nya wa sa sila mosinggit nga, "Oy Ginoo, gawas diha kay di ay paralyzed dire." Unsa may ilang gibuhat? Mao sad ni ang kinaiya sa mga tao nga kana bitang naay kalinaw nya relax, relax ra ang ilang kasing-kasing o gunahuna. Daghan kay na silag makit-an nga mga options in life. Kana bitang moingon ka nga wa na kay kapaingnan, di gina sakto. Mao nang naanay kanta nga "God will make a way when," sana sumpay na, "when it seems there is no way." Ang Ginoo ra gyud mohatag natog opportunities. Nganong naa man ning ato mga worries nya, magdepresyon ra ba dayon? Kay wa man ka moduol sa Ginoo. Unang kining mga tawhana nga nagbitbit sa paralitiko, nakakita silang opsyon. Ingon sila, di man masod sa pultahan, adto nato agion sa atop. Atop ba? Adto sa atop agion, kay ang atop nila kana man ang murag tisa, kanang pwede ra nimo bang kanang tangtangon ba. Saka sila sa atop, wa may tao didto. Naa day tao didto sa atop. Nya tan-aw nimo tuwa ka sa atop, di ka kakita sa Ginoo, pero madara magtangtangon, agi tangtang nilang atop. O gitunton ang masakiton. Si Jesus pod nga malinawon kaayo, wa sad masuko nga gitangtang ang atop. Nalingaw ra sad siyang gatanaw. Pananglitan ron ang kawatan mutangtang sa inyong jealousy nya naa ka sa sulod. Nya moingon ang kawatan nga kinahanglan jud ko makasud kay naa ni kaayuhan diha sa sulod, nya magtangtang siya sa jealousy. Unsa may imong bation, masuko ka, dili? Awa sad kay kalinaw di ay. Na wa sa kay kalinaw, otro sa di ka nga giyawaan. So ayaw kasuko sama ni Jesus nga si Jesus an malinawon kaayo. Ana, nagtanaw ra siya nga sige sila di, wa biya to moingon nga kausa ra giukab, gihinay-hinay biya tog ukab. Ana, nagtanaw ra sad siya. Ug iya jung giobserbahan unsay buhaton. Uy, gitunton man ang paralitiko. Imbis masuko si Jesus, kay naa man sad siya kalinaw siyang kasing-kasing, nidaig. Nidaig siya. Ningon siya, "Grabihas pagtuo ani mga tawhana." Ana. Naghago gud sila diya. Mo na magtan-aw kas kawatan, hago gyud og tangtang sa imong jealousy. Dayga, biliban ako nimo dong. Hago mo jud ka diha. Bintana gud na gud, peligro pa kag masamad, peligro pa ka mahog. Nya mihago gyud ka. Sige, sige nga rin. Lingko diri kay mga unta. Ana. Ayaw bunoga. Perti ganing paningkamot makasulod na para maduol na nimo. Imo na noong gibunog. No? Imong bana moagi gyud pultahan ika alas 12 gabi kay moadtos kabit. Unsa may mo isulti? Biliban ako nimo dong. Ana bang hago gyud ka ba? Perti nimong hago gyud para lang gyud ka malipay. Don't worry, kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Ah, moingon pa na imong bana, "Ihatod ko ngadto dai be." Ah, hatod sa nimo. Yahaya no. Mao nay tinuod nga kalipay, kalinaw. Ana. Nya kinsa may makahimo ani? Ang naminaw ra sa pulong sa Ginoo. Kanang moingon ang Ginoo bitaw, "Pasayloa lag kapituan kapito. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Higugmaa ang imong kaaway." Kanang mga inana ba? Buhata ang maayo ngadto sa nagbuhat nimog dautan. Nindot kay no. Og maminaw lang gid ta ana, pagkanindota puy-an sa kinabuhi. Ikaw niya, Pader, alkansi ta, Pader, nga magsige taghago para sa kaayuhan sa uban. Kita, unsa may ato? Oy, ayaw kabalaka. Matud pas Ginoo, ihatag nako nimo unsay imong nahatag ngadtos uban, ibalik na nako nimo gatusan kapilo. Gatusan kapilo. Ang katong nagdaa nga upat ka tawo, siguro gyud ko nga gitagaan sa tog premyos Ginoo. Giayo man gyud niya ang masakiton nga ilang gitunton samot na tong naghago. Tagaan gitos Ginoo og reward. Muna sa ato sang pagtabang sa atong isigkatawo nga maduol sa Ginoo aron malinawon sila, kita sad tagbaon sa tas Ginoo. Kay kun atong napaduol ang tao ngadtos Ginoo, labaw patang nahimong duol sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, kinsa tong makadani og usa ka makasasala aron maghinulsol sa iyang mga sala, ako sang pasayloon ang tanan niyang mga sala. Muna ang unang gilitok ni Kristo diri, "Gipasaylo na ang imong mga sala." Unsa man gyud makahasol nato, kana gyung sala. Unsa man gyud makapabug-at nato, ang sala. Pasayloon na ginas Ginoo, nindot kay imong bation. Ako, kapila nako nagpakumpisal nga iniglingkod pa lang daan, gahilak na, gahilak. Dugay kay makasulti, may kay ingnon ni anhi lang ka dinhi aron mohilak. Ayaw eh, dito hilak ka dito sa layo. Pero ako lang ginang ko anon, ako lang ginang paminawon. Kay bugat man kayo. Igduol pa lang. Ano, hilak dayon. Inig human naghilak, dangtag mga pila ka seconds or pila ka minutos, sugod dayog tabi, tabi, tabi. Hangtod masulti na niya tanan. Sige sa nako, unsa pa gyud, unsa pa gyud. Hangtod yun masulti gyud niya tanan. Ighuman na ana, perting luaga, iniglakaw, mo smile, moingon pa, "Pader, pwede ko mo palit og slot?" Nako, "Oo, sige. Ato ay, palit dito." Mosamot yun kag kalipay, mo palit ka. O, ana. Wa, mawa ang kabugat. Wa, basta ang imong sala, bitaw, kanang imo nang matugyan ngadto sa Ginoo, nya maminaw na kas iyang pulong, basta lang, mawa laging kabugat lagi. Mao na, mopaduol tas Ginoo, pinaagi sad sa pagda sa mga tao, paduol sa Ginoo. Kaning paralysis, kaning paralyzed person, symbolic ni sa tao nga daghag sala. Kay kanang sala, mga igsuon, ang laing moral term ana niya is spiritual paralysis. Spiritual paralysis ba? Kanang paralyzed nga tao, di na gina siya makapalihok sa iyang paralyzed nga body. Maghuwat gina siya tabangan aron siya makalihok. Na nagyoy mutabang niya. Mao na kanang makasasala, ayaw ginag-ingna, "Hundangan na, hunungan na, hunong ana, di ka mohunong, bantay lang jud ka nako." Dili na mao. Kay spiritually paralyzed man siya. Unsaon man nimo pag-ingon sa paralysis, para sa akong papa, 6 years na paralyzed, 1989 to 1995, una siya namatay. Purti na mong therapy niya, eh, di gid siya kalihok. Kaniyang kamot, muhumok-humok na, kay kanimang half body niya ang na paralyzed. Muhumok-humok na ni iyang kamot, among ana-anaon, ana, therapy. Inig ka, dangtan na nag mga pila na sad ka oras, agaana na sad na. Niya ingnon to pa, "Lihok ka kuno." "Oh, himo, himo, ana gyud." Eh, lingay mo tupad. Ni nagusto ka maparalyze? Ingna. Nagusto ka? Oo, may ko, oy, oy, ay. Ah, sugot mo, tagaan kag $10 billion. Nya maparalyze ka. Sugot mo. Kinsay mo sugot, bay taas sa kamot. Nya, mosugot mo nga mopalit kag slot, unya maayo ka. Maayo ka. Sagot mo na. Oh, nya. Ngano di man mo mopalit nga? Pila ra man ang 100 pesos, 500 pesos. Unsa may gusto nimo? Maparalyze ka? Unsa man ang paralyze? Dili na makalihok. Ngano di man jud ka kalihok pagkuot anang imong bulsa aron ipalit nimo og slot? Gusto kag maparalyze na imong kamot? Ay, pila ray pagkuot ana niya ihatag dayon ngadto. Ana ra man agod. Ah, sige mog tigom og millions. Nya inyo dayong itukod og balay, nya masunog ra. Sayang kadto mga nangasunog nga balay sa LA, California, ila pa tong gihurot og palit og slot dinhi. Hangtod karon di to masunog. Tanawa, naay simbahan nga wa masunog. Naa say balay sa usa ka believer wa sad masunog. Di ba? Naapay mga imahin nga naug daw ang balay pero ang imahin sa Birhen wa masunog. Nganong gipakita man nas Ginoo? Hino nasa uban nga sunog sad. Gipakita las Ginoo ba nga kung duol ka nako, nothing is impossible and nothing to be worried about. Basta duol ka nako, paduol. Og ang pinakaduol gid nato sa Ginoo kana gyung atong pagkamanggihatagon, generosity, charity. Mao na nga si San Antonio Abad, Saint Anthony Abbot, ang una ginyang gibuhat, practically sa tanang mga santos ni, sa pagsunod nila ni Jesus, ang una ginilang gibuhat, gibiyaan gyud ang bahandi o gigamit ang bahandi pagtabang sa tanang tao samtang sila nagpuyo sa kakabos. Ngano man? Kay kining gugmas bahandi sa kalibutan. Mao gid ni makapalayo nato sa Ginoo. Ako ginang gibalik-balik dinhi kay naa man nas Bible, matod pang Saint Paul, "The love of money is the root of all evils." Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, "Ihurot ko na nig palit og slot ron ang akong kwarta." Ingna, "Ihurot ni nako palit og slot." Ah, kanang wa mo lingi, wa na'y kalinaw. Eh, manindog na ta, mga malinawon.